Mao niya akong plano mon. Unsa man na? Si David atong paubanon ugma sa atong pagsuri-suri pagpangita sa kanding. Pero magpalayo lang siya. E tingalig makit-an ta ni Sir Marlon. Nyaw man. Samtang mangita tas kanding. Si David magsunod-sunod na to, pero magpalayo lang siya ha. Okay. Unya kung ikita na to ang kanding, ato dayon siyang tawgon. Maway atong padulon sa kanding. Okay, Bon. That's the very good idea. Ato nang buhaton. Explikahan mo ang bata ha. Anong magpalayo siya? Di siya paduol na to. Aw. Natural. Pero dunay problema Bon. Unsa man? Sumaara ba ni Matoy nga si Marlon gusto sa ikauban-uban ang bata? Uy, dili na mahimo eh. Ano ko taon? Kinala si David, anhin ato koyog. Dili ni Sir Marlon. Na. Mao lagi na nakaparat lagi. Kay naninguha agad ba si Sir Marlon nga masugo niyang bata? Kay anad ko ng bata sa kanding. Dili oy. Ang kanding may anad sa bata. Dili kaya bata may anad sa kanding. Bitaw, tinuod bitaw. Mas mo pabor kita ang kanding sa mga bata. Saon kaya nato, Bono? Aron kanang di gid mahaylo ang bata ba ni Sir Marlon ba? Kinahanglan di gid magpahaylo si David. Maski unsa ihaylo ni Sir Marlon. Nya. Palitan. Hayloon og kwarta ni Sir Marlon ang bata. Bisag unsay itanyag ni Sir Marlon, di gid mosugot si David. Mao bitaw atong plano nga sabutan ginato pag maayo si David. Mao na, total kung madakpan nato ang kanding. Ato man na siyang hatagan og katunga sa 100,000, 50,000. So ato pa. Ato ding dawato ng 100,000 ni Sir Marlon. Nga atoon man ka ng kanding. Unsa biya ka? Lansis lang na god. Pero ang tinuod kung madakpan ginato ang kanding, ato man gid siyang hatagan og 50,000. Nya. Asa man tag 50,000? Unsa? Asa tag 50,000? Pagkabuguwa biya nimo eh. Bisang bago sa kamilyon kung madakpan nato ang kanding, wa ka mahibaw. Noon sa mga ang kanding malibang og kwarta. Bata pagani ka. Ana, Alzheimer na ka. Oo, dai no. Limot ko da. Kung maato ang kanding, di na ta maproblema kay naa naman ang balde Paris na. Mahimo tang milyonaryo na. Sabi ako eh. Sakto dai Bonoy. Muta na ko. Basta gikinahanglan gyud ang imong pagpasabot sa bata mon. Kana ra gyud. Aw. Sakto na to pag-ayo. Aron mahimo niya ang pagsunod-sunod nato nga dili mamatikda ni Sir Marlon. Okay. Patik. Patik. Karong gabi ha, mauyad doon mo sa bata. Unya ugma sa'yo, manakaw ta. Oo. Pero Bon, Saman, nang ugma ba? ano man ugma? Nang ngita man tanaw. Hmm. Nang kung asa sila floor ba dito lang ta ha. Doon lang ta. Visit. Unahon na to ng kanding. Saan ka eh? Ikaw ba pwede ra man dungan nun good? Ikaw ba paita ni mo eh. Wa mo kakabaw good. Wa ka ba unsay sud sa kung kasing-kasing ba? Lisod kayo eh. Sus, kana ma-inlove ka sa babae. Mag-alindasay ka oy, mura kag mangurog. Siya oy, tanawa oh. Siya ra gyud nasa kung kasing-kasing. Unsa mo suporta sa doy? Ay, ay. Yutot na. Hindi ko na putot ni, gawas pa. Bahala ka na ikaw sa paduol ko eh. Ay, ginoon ko. Ay. Ako lang ang taga-prosos. Kompleto na kung atulaw. Bahala lang may kanuli. Ano may sisilat na isang ka no? Buto nga to eh. Siguro po to lang. Duha po gataon. Basi batik itong naong eh. Lisngag siguro kay itong ilong. Hiwian ko bitaw. Gira na. Diyun ako itong gipikatan. Hindi ta kaya kong hiwi niya eh. Kapoy ba? Si Matoy man rin nila.
Oh, kinsa man matoy? Kanang pwede mo kung nalaga kadiyot kay mag-istorya kog laklak. Uy, di mahimo eh. May bawa na sa ni tatay. Mabunalan ko ato. Diyot ra bitaw lak. Ayaw lang matoy, uy, nasus. Sigurado makasapan sa kog apil aning tiyo dimit nga magistorya anay mong laklak. Mulang, kontra ba yun kay ka ato niya? Sige na lak, kadiyot ra bitaw. Istorya lang tagod. Di lagi. Kadiyot ra bitaw kayo lak. Adto lang tas landong para di makita ni tatay nimo. Ay, di lagi ko, uy. Kuyaw lagi kay na matoy, uy. Gitugo na ba kong tiyo nga pabantayan dyan is laklak. Ngay palikay sa mga laki. Gawas lang og may kagnaw. Aw, may pagkahimutang ba? Paita biya ninyo eh. May nalang unta na nakay balay na konkrito matoy. Ug sakyan na nanay parking sa tugkaran. Bisag gurmata na lang para musugot si tatay nimo. May tatay nimo kung gipanguyaban. Sagdi lang lak. Kaya makita ka ng kanding ni Sir Marlon. Mabulahan yun ta. Inikakita na lang nimo sa kanding. Ayaw lang sa karon. Ay na lang si pamugos matoy, uy, ay na lang si pangitagubot. Tana lang. Bye, Toy. Nya, kasabot na ka. Oh! Na. Sugod ugma ha. Magsunod-sunod yung ka ha, bisag asa mi ha. Manangit sa kong nanay, aron di ko pangitaon. Oo, mananghit yung ang nanay ni mo gyud. Pero way bulyaso. Unya, noy, ang suhol. Wa pa jud ka kasabot. Giing na nabitaw tika ang imong suhol 50 mil ang imong suhol. Pilam ng 50 mil, noy. Pastilan. Wa pa di ka kakupot og 50 mil? Kanang 50 mil, David. Kung tag 10 centavos pa na siya, gikan sa buntag hantod sa gabi maabtan kag tulo ka adlaw sa paghihap. Lah, daghana di ana, noy, oy. Daghan gyud kaayo. Tulo ka adlaw ko na magyap. Dang gabi Di na lang ko, noy, oy. Nga naman. Di ko katuog anak, noy. Kung mag-ihap ko, magduka ko. Way problema kay tabangan ti ka paghihap para madali. Sige, noy. Oh, basta sugod ugma ha. Kinahanglan di gyud ka mo palta og kuyog na mo ha. Nya magpalayo lang ka ha. O sige, noy. Sige unya, ugma ha. Ayon lang pahimuta para dito sunod taglakaw. Sige, noy. Sige ha. Basta mao na to ha. Basta mo ani gani sila Sir Marlon og si Matoy. Unya mo hangyo nimo nga pareha sa akong paghangyo. Palibari ha. Ay gyud sugot ha. O, noy. Unya kabaw ka mo balibad. Di, noy. Sa ato pa mo sugot ka. Di, noy, oy. Mo gani balibari gyud ha. Di ko kay bawang balibad. Tudloy lang ko, noy. Mauna ni ron. Mo balibad gani ka. Ay gyud pagsanong. Lingo ra gyud si mo. Anak, noy. Di lagi na mao. Ana ba? Duli, ana. Batiyag na! Basta mauna to ha. Ana Oh, rin Noy. balibad gyud ha. Sabot na ka. Oo, noy. Na. Kapoy. Tuwadi to padung siya. Noy binito ko ng kanding. Dili. Ayari na lang tatay. Uy, di na na ito abson to eh. Kapuya na eh. Unya, o di ita mo apa sa to. Di na to madakpan. Ay, ikaw rin ko din na ikisag kay ka. Hindi na tumadakpan ng kanding. Padayon to eh. Dita kita to, dita mga kwarta. Tanan laklak. Ay tinapulan niya. Di niya ta makadakop sanding na di ta ka kwarta. Tara!
mahadlok ko sa utol na kina diha. Kuya, ito siya rin. Uy, niya, dili ka mahadlok. Mga mahadlok, mangkuin nga naman mga tao dito sa dito. Unya, imo lang kong biyaan. Dili, pamingaw mo ba dili? Ako balik, alay. Dali lang kayo. Ah, sige, sige. Balik ka na. Oo, dali lang kayo. Uy, pagbantay diha kay basit na ibitin. Apil na mo siguro kanay. Oh, sir. Floor! Floor! Oh. Dali na, Floor! Oy, sir. Nare ka, sir? Usam tong kisaw kaganiya diri. Katibuag tong mga tao. Saan? Oh, sir. Dari man to sila paingon, sir, kay paingon man kuno diring kanding. Kapigi kayo, sir, ginukdanay. Kabaw ba mong sakay kabayo? Dili, sir, ay. Madlock mi. Hadlok. Kailang hadlok may nas primero pero makasuway na kayo mong sakay. Perting ninduta. Ganahan ki mo. Huh. Ay, kahadlok eh. Sa, di mo ganahan sakay? Suway lang ba? Madlock mi, sir, ay. Ako ba? Kayo, ganahan pa mo. Ako mong pangkaso na to. Kita'y, umita ito. Ikaw, Flor, di ka? Ay, di lang, sir. Mahadlok sa sir. Uy. Ako ba? Sige, dilaw ko mugos. Pero, og mangita ang kanding, ay na mo kapilapil, mugawa sa itong kanding. Ha? Ya, alam mo. Relax lang mo diya. Sir, lamat, sir. Amping mo, kay tingalig. Na ay mananap diya nga. Kuan?